May gabi tanan tong kwarto mga Bible, importante jud kayo nga magbasa kitag Bible kada adlaw kay mao ning pagkaon sa ato ang kalag. Naot nga karong buntag nakabasa mo sa inyong Bible. O ugma na po sa buntag magbasa na pod mo. Kay importante kaayo gyud. Sama ka importante sa atong pagkaon. Ang pulong sa Ginoo. Atong tiwason ang atong gisugdan sa Book of Jude. Jude chapter 1 verse 9. So manata sa previous katong Sodom and Gomorrah. Manata ni Sodom and Gomorrah. Verse 8. Suguta sa verse 8. Atong sugdan ang verse 8. So, Job chapter 1 verse 8. Sige, ready read. Apan sa mao nga paagi kiniusab sa ilang mga damgo, nagahugaw sa unod o wala magtagad sa pagka Ginoo og nagpasipala sa mga halangdon. Magapo ta. Salay kong kao Dios sa imong pulong nga mo ginabasa karon. We pray nga panalipdan nimo kami o ubanan nimo kami, hatagan nimo kami sa kaalam nga sabdan og ma-apply namo ang imong pulong nga among pagatunan karon. Mo ginatugyan kanimo ang tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So sa atong nabasa diri nga ang mga katawhan, grabe ang pagpakasala sa Ginoo. Tumiyagi, Sodom and Gomorrah. Unsay specific nga sala sa Sodom and Gomorrah? Kailan pa mo? Mga lalaki. Ang mga lalaki po ang ilahang gusto. Mga babae po ang ilang gusto. Sa kasuko sa Ginoo gipaulanan sa Ginoo kalayo. Sa ato pa nakaroon rag kilat ba, no? Rag kilat. Kay kailangan ikilat electricity guna. Ug may na sunog yun. No? Unsa ka kuyaw ng salaa, kuyaw kayo. Labi na itong lugar, agianan na ba kayo kilat, di kita mo kumpiyansa. Anang salaa. Dayon sa verse 8, i-describe ni mga tao nga verse 8, apan sila maong nga paagi kiniusab sa ilang mga damgo nagahugaw sa unod. Ug wala magtagad sa pagaginoo. Nagpasipala sa mga halangdon. Nagpasipala sa mga halangdon. So, dili lang kay ang mga katawhan may biya sa ilahang naandan nga kinaiya sa pagbabae o sa paglalaki. Kundi ang mga katawhan nagpasipala sa mga halangdon. Pasabutan na walay respeto sa otoridad. Walay respeto sa otoridad. Ang pinakalabaw nga otoridad, mao gyud ang otoridad sa Ginoo. Walay otoridad nga dili iya sa Ginoo, di ba? Mao na ingon ni Jesus nga walay authority diri sa kalibutan gawas kung hinatag sa Ginoo. Nya dautan man kayo ang among presidente. Gihatag na sa Ginoo tungod kay naay katuyuan ang Ginoo. No, kung dautan ng presidente, ang tuyo sa Ginoo na silutan niya ang mga tao. Pinagi sa paghatag sa Ginoo dautan nga presidente. Ingon ang Ginoo, submit mo sa inyong authority, dili magrebelde. Human sa presidente, unsay sunod nga mga authority, mga senador, congressman, mayor, gobernador. Sa pamilya, unsay mga authority gihatag sa Ginoo, amahan, dayon inahan.
Dayon sa church unsay authority gihatag sa Ginoo? Pastor. Pero kini mga tawhana sa verse 8 nagpasipala sa mga halangdon, nagpasipala sa otoridad nga gimugna sa Dios. Nagpasipala. Gibugal-bugalan nila dili sila mutuo anang authority kanang supakon gyud ba? Gitawag sila diri mga dreamers, dreamers. Mabasa ninyo mga damgo diya. Ilang mga damgo mga hugaw sa ato pa kini mga tao nga kanang masinupakon. Gitawag sila mga dreamers. Unsay pasabotan ng dreamers dili nang magdamgo ka. Normal man ang magdamgo ta sa gabi di na sala ha. Ang pasabot lang ani usa ni ka figures of speech nga nagtuo sila sa bakak sa yawa ba? Mo ni sa mga tawhana nga nituo sa mga bakak sa yawa ni Satan. Daghan kay mga tao mutuo sa bakak ni Satan no nga kana bitaw tintalon ta sa pagpasigarbo. Bisan tuod nga wa tay na hots tubangan sa Ginoo. And sulusulan din ta nga kusgan ka, maayo ka, magiitan ka, magpasigarbo rin ta. Hangtod nga dili din ta mutuman sa mga authority nga gihatag sa Ginoo. So normal man na nga kung nakay dili ganahan sa authority nga gihatag sa Ginoo diha nimo. Normal na. Pero ang imong buhaton mo submitar dili kay mo rebelde, ha? Magpailob. Mag-pray ka sa Ginoo kung di ka ganahan, mag-pray ka nga Ginoo, kagay kog pailob, hinaot nga usbon nimo ni ang desisyon kay kung mag-pray ka, ang Ginoo mo pausab sa mga hunahuna sa mga tao nga naa sa authority kay dali ra kay na usbon sa Ginoo. Magampo lang ka. Dili nimo bugal-bugalan nga bugo kay ni kung kuan authority dili inuna iampo nimo. Dili rebildihon. Mismo gani na example dire sa pagtuman sa authority Si Miguel, kinsa ni si Miguel? Si Michael the Archangel. Before si Michael the Archangel nahimong pinakadakong anghel, kinsa may labaw niya unta? Sa wala pa siya nahimong pinakalabaw sa langit. Si Lucifer. Si Lucifer mo Ginoo dayon ang sunod sa Ginoo si Lucifer. Dayon si Michael the Archangel dayon. Karon. Karon si Lucifer gusto mo labaw sa Ginoo. Gusto mo puli sa lugar sa Ginoo, gusto niya nga pinakalabaw siya sa langit. Ingon ang Ginoo, pahawa dire, ipapahawa siya sa Ginoo. So si Archangel Michael si Miguel na pinaka dako og rangko sa langit sa pagkakaroon. Sa mga angel ba, sa mga angel, sabot nako. So siyempre way makalabaw sa Dios ha. O may bagisgot kay kuan na sa mga anghel na. Kay wa gyud makalabaw sa Ginoo. Then sa panahon nga nag-away silang Michael og si Lucifer, nagkita sila, nag-away sila. Sa verse 9, tana basahan ninyo. Unsa ilang giawayan? May tungod sa lawas ni Moises. Tanawa ilang giawayan, lawas ni Moises. Grabe ang ilang pag-away kay ambot unsa kay ingon pa diri sa usa ka Bible scholars nga gusto ko ni Lucifer nga taguan ning lawas ni Moses. Kay aron dili na makit-an. Awata kay balo unsa ilang giawayan umang gud gi sulti diri no.
So gusto siguro si Lucifer nga siya ray bahala motago sa lawas ni Moses. Amutang wa ta kay balo. Pero karon wa gyud nakahibalo kung asa dapit nila gilubong si Moses. So gitugot muna sa Ginoo nganong walay nakahibalo kung asa gilubong si Moses kay basin unya nga kutkuton nila ang bukog ni Moses ug buhatong Dios sa mga Hudiyo. Unay purpose sa Ginoo nganong hangtod karon wala gyud nakakita kung asa dapit gibutang sa Ginoo gitaguan sa Ginoong lawas ni Moses. So nagkalali silang Lucifer ug si Michael bahin sa lawas ni Moses kung kinsay mutago ba. Ninasuko si Michael. Saya pagsuko ni Lucifer wala siya nagpakita og disrespect gyapon kay iyang nainumduman kay si Lucifer labaw ni niya dito sa langit. Tanawa sa iyang pagbadlong ni Lucifer. Wala siya nagsultig masipalaong paghukom bato kaniya kun dili miingon lang siya nga ang Ginoo magbadlong kanimo. Tanawa? Ito giingnan lang niya si Lucifer nga ang Ginoo magbadlong kanimo. Bisan tuod nga sa tinuod lang mas labaw na si Michael kaysa kang Lucifer pero nagpakita gyapon siya respeto oy. Wala siya nagpakaron ingnon. Kung dili ingon siya nga God will rebuke you, Lucifer. So gitugyan gihapon niya sa Ginoo ang pagpanis kang Lucifer. Pero kamo, ang ba ninyo? Inyong balikason si Lucifer ba? No? Ayaw na balikasa. Huwag ni balika si Michael o. Oh. Yawa na siya daan, mo pang ibalikason. Ayaw na. Actually lang, kita wala tayong makaikasukol ni Lucifer. Kung wala ang Ginoo nato. Kung dili ang Ginoo nato, maoy na ikasukol ni Lucifer o mas dako siya kaysa ni Lucifer. Pero naiuban, mugiro kayo no? Yawa, gapuson ti ka. Why makagapo si Yawa oy. Ang Ginoo ra. No? Ang Ginoo ra gyud. Wala kita ka kung ampo ta si Ginoo. No? Ampo ta si Ginoo. Pero ang punto dire ay lang di lang ta malibog. Ang punto dire nga respeto sa authority. Mismo si Michael ni respeto sa iyahang kanhi ayong busing. Sa pagyod kinsay example dire sa may respeto. Kinsa may example dire sa may respeto kinsa? Sa verse 10. Sa verse 10, basahan na ito Apan kini sila nagpasipala sa bisan unsa mga butang nga wala nila ibalui. Wala sila kabalo. Og sa mga butang nga hingilhan nila sa ilang kaugalingon nga kinaiya. Ingon sa mga mananap nga walay salabutan. Ingon ni ining mga butang nga gilaglag sila. Tanawa? Kang kinsa gipang tandi sa Ginoo ang mga morebelde sa authority. Kinsa? Sa mga mananap nga walay salabutan. Sa mga mananap nga walay salabutan. Sa verse 11, kinsa example nga gi-quote diri sa writer sa book nga rebellious kay kasing-kasing. Kinsa? Wala gyud tawo nga rebellious kasing-kasing nagmalampuson oy. Ingon diri alaot. Rebelde ka sa authority gihatag sa Ginoo, alaot. Alaot sila. Kay ginasunod nila ang dalan ni Cain. Example si Cain. Kinsa man ni si Cain? Adunay rebellious nga kasing-kasing. Kapila na siguro gibalik-balik sa Ginoo, maghalad mo kanang animals. Kaya aron ng animals nga inyong ihalad mo agas ang dugo, aron kanang dugo maoy mo bayad sa inyong mga sala. Sacrifices. Timaan ka na sa manluluwas nga ipadala sa Dios sa umaabot nga panahon. Pero si Cain, ambot lang. Rebellious kay utok.
giing animals ang ihalad utang gyud. Pila ra man tay pagpalit og kung wa si animals kay farmers kain, pila ra pagpalit og mga karnero unta. Pwede ni pabayloan og karnero ang iyang utan. Utan gyud hangtod nga nasuya siya ni Abel kay kang Abel mananap ang iyang gihalad gidawat sa Ginoo, ang iya hautan wala gidawat sa Ginoo kay walay dugo nga niagas. So dili na madawat. Ingon nga halad para sa mga sala. So kini si Cain wala dawata sa Ginoo ang halad, nasuko siya sa igsoon gipatay no niya. Bad example. Ang sunod nga bad example diri nga masinupakon sa authority gihatag sa Ginoo. Kinsa? Kinsa? Si Kore. Kinsa ni Kore? Katong ni supak ni Moses ba? Katong yaw-yawan bitaw kayo? Katong makita niyo sa lida sa 10 Commandments nga sigyaw ya nga gutom kay diri way pagkaon, may pambalik na lang ta sa Egypt. Ay mga igsoon, mamalik ta sa Egypt. Ay gisilutan sa Ginoo. Ini si Kore. Gilamoy sa yuta ni Abri bitaw na ang yuta. Yan na si Moses. Kinsa to mo sunod ni Kore? Adto mo niya. Kinsa to mo sunod na Kore mo nako. Naglinya si Moses. Abagaman gilamoy sila sa yuta, nangamatay. Kaya dito sila ni sakop ni Kore. Delikado kayo eh. So, kani si Cain nirebelde sa Ginoo, di mo supak, dili mo uyon sa Ginoo sa pamaagis kaluwasan, maglahi gyud iya. Ingnan si Ginoo ang kaluwasan pinaagis dugo mo pasaylo, pero iya maing buhat gyud. Sayop gyapon si Cain. Ay kini si Kore. Kung kinsa gihatag sa Ginoo nga authority diya, sig yaw-yaw, sig supak. Hindi lang yun mo submitar sa gihatag sa Ginoo nga authority. Mura po sakto sila ba? Mura po sakto paminahon kay siguro mas bright siguro nila ni Moses. Pero saan naman? Sala mo gini, katubangan sa Ginoo. So, kini mao sa verse 12, kini mao sila ang nagtago nga takot sa inyong mga kumbira o sa gugma. O sa diha nga nagkumbira sila uban kaninyo mga magbalantay na nagpasibsib sa ilang kaugalingon. So, mga description ni sa mga tao, mga rebellious ha. Kaugalingon ray una selfish. Taong rebellious is selfish. Ano man? Kaugalingon ray una. Dili mo tanaw ba unsay structure nga gihatag sa Ginoo. So, kuyaw ka description rin no, sa mga rebellious ng mga klase nga tao. Nabangis, nabalod sa dagat. So, nagsuka sa bula sa ilang kaugalingong kaulawan. Mga laag nga bituon. Nga kanila ginatagana sa gihapon ang kaitom sa kangit-ngit. So, laag nga bituon nga. Walang subay sa ilang kaugalingong access, no? So, kuya, good. Ang dili pag tuman sa otoridad nga gihatag sa Ginoo.
So kaning mga balaod karon sa government, tumano na to ni kay makaayo man niya sa tuwa. No makadaot ba niya sa tuwa? Makaayo. Wala may balaod po sa government nga bawal ang simba. Kanira mang kapitan mo abot-bot siguro, no? Pero wala gi balaod ang munisipyo nga bawal ang simba. Wala. Oh. Hinoon, naadya sa balaod sa munisipyo nga kung mga essential gathering sama sa pagsimba, mag-practice kita sa protocol, ha? Kapila na ako nagabalik-balik. Kung dili ta ka-submit ani, how can we submit to other things? Mga basic protocols. Balaod mo na. Ato lang tumanon, ha? Kay balaod god. Salamat kita sa privilege nga gipasimbatan niya ato nanong supako ng ang protocols, face mask, no? Kung wala mo face mask, pangayo mo na ako, na face mask diri, oh, tagpiso ra ning isa ni. Di na ko baligya. Mahatag ra pod. Ha? Kay aron makatuman ta ba? Napag ibalaod nga bawal mo birthday pero unya ngaon gyapon mo. Kamukha mo rin bitaw diya. Ang purpose mo guna ng bawal birthday sa municipal ordinance. Kanang lain na ba nakabisita lahi? Di na pwede. Ha? Ako gani, nagaya mga pastors gusto mo ani diri makigsalo-salo. Wala nagaya ko ni sugot. Kaya di ko gusto mahimong bad example. Ano sa mo na? Taga maigo, maranding. Pastor ga ulo-ulo ha. Wala na kong isugot na. Oh. Yung ka ng birthday, diya, okay lang, kamo ra, pero ay na bang invite o tagalagyo. Diya naman mo maka-violate sa balaod. Kung tumanta sa authority, kay maayo na siya. Kung di mo mutuman, una-unaon sa naitabo sa Indonesia. Una-unaon ninyo, tanaw po magbalita pa nalagsa. Perting luuya ang Indonesia karon. Kang mga matay, ang mga balay-balay, nangamatay na ang mga rescuer bitaw. Dili na mo rescue sa mga masakiton. Ang ilarang pag-ato sa balay, aron mo hakot og patay. Perting luuya. Patay na ang ilang hakoton, dili masakiton nga i-admit. Patay na. Oh. Kung di mo mutuman na nago, sa Indonesia. Gawa sa India. Mawag sa India, pero Indonesia, perting luuya. Oh, kung di ta mutuman na ng mga protocols, gusto ta mo na mahitabo na ito diri. Ha, nga magkatag lang patay di as daplins dalan. Di ta gusto, tuman ta. Kayo man na. Dili ta ng rebuildi nga kinaiya. Ha? Tabangan na to ang atong government. Kaya kanang government na to, hinatag na sa Ginoo. No, kanang government hinatag sa Ginoo para hapsay ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Muna yung purpose. So, muna yung lesson nga atong ma-learn. Isa itong mga example sa disobedient. Si Cain. Miserable ang kinabuhi. Si Korah. Diretso, gipatay sa Ginoo. Isa example sa matinumanon sa authority, si Michael. Itawag ni sila Saint Michael, pero balaan naman ang daan si Michael kay Anghel God, no? Wagi nakasala. Nasa langit. Balaan. So, si Michael, the Archangel, example good kayo sa matinumanon sa authority. Mo respeto ba sa authority, otoridad nga hinatag sa Ginoo. So, muna ha, karon sunod Domingo magsimba, mag-face mask kita ha. Ay limot-limot. Kung wala akong face mask, pangailan mo na ako. Kaya ron dili ta makasupak sa balaod nga hinatag sa Ginoo aron makaayo sa ato ang tanan.
So ang dapat gani karon i-double ng face mask pero gasto naman. Kaya ano, ang Delta variant mosulod bisag isa ra imong face mask mosulod gihapon siya. Ang Delta nga virus. Di mo dalag hugas o kamot. Aw. Kataba mo gyapon hugas pero wala man ko sa atong kamot ang Delta variant. Aw, naamang sa kamot siguro pero naapod sa hangin ba? Example na di karon nay usa nga Delta variant then ni Atsing. Nasa hangin maglutaw-lutaw for how many hours? Pila gani ka oras? 12 hours ay pa mo tugpa ang Delta variant. Sa ato pa nay usa diri mo Atsing na Delta variant. Ang Delta variant magsuroy-suroy diri sa tungtunga 12 ka oras. 12 ka oras. Kung aircon, mas dugay siya motugpa pero ingon ni 8 hours pa siguro ay motugpa pero 8 hours naglingkod ta rig usa ka oras kapila na to gihanggab ang Delta variant kadaghan na unay kakuyaw sa mga virus kakuyaw atong kapabaksin may na full vaccinated na fully vaccinated na itong gapon. Gaduble yung mas dito. Gaduble kay daghan kay mga tao man dasok naman gyud. Ginawa ra magyapon. Ay gitagaan mi pagkaon man wala ko ni kaon kay gaduble kay tagmas nya mo kaon unta. Useless gyapon. So mas maayo gyud no kumutuman ta sa authority. Makatabang nato. Labaw na diri sa church no kay ang pastor gihatag sa Ginoo na para magwali sa pulong sa Ginoo. Dila magwali. Tabangan gyud ta nga i-apply ang wali, no? Tabangan gyud nga i-apply ang wali. Kaya ako nga pastor ningkamot man pud ko nga i-apply nako akong wali kay may katan-aw na ko pod. Gawas nga akong maningkamot, kamo pod maningkamot kay tabangan ta mo nga i-apply ang pulong sa Ginoo. So, di lang tataman sa karon tiwason nato ning Book of Jude sa sunod na.